ini nila para bulwa kanyo multi-cam para bulwa kami ako dito na sa Surigao. So bye-bye. Bye-bye sa. Pwede. Ayo ayo. So mga idol, na data karon sa Agora Terminal ng Cagayan de Oro City. So na ako din nagpaabot sa akong mga kasabot no kay kumbiyaan ako, maguna-una ko lakaw, basig ma-Indian ako sila. So gipaabot na lang nako hantod alas 5. Kay naabot ko diri alas 2 gikag Surigao. Unya wa pa nang mata. Duro ko kontak nila. Ang yapoy alibyo tong akong kasabot no. So paabuto na lang nako kung ano sa mang mata kay isod ko kumbiyaan kay wa pa naka-online sa Messenger. So magpaabot na lang gyud ta ato mga idol kay hinatulgon mo itong mga tawhana gud ang kasabot ba. Mo ni ang Agora Terminal diha mga idol no. Musulod ka diha mga idol gikan ka sa Davao, Butuan, Surigao. Diri mo drop ang mga pasahero ug musulod diha mga idol. O lantawan ninyo mga idol. Mo na yung mga pasahero diha mga idol. Diri ang agyanan sa gikan sa Surigao, Davao, Butuan, diri sila mo drop. So, musulod sila sa terminal. Ang terminal diri mga idol na ibayad 5 entrance. O siyempre kani nga area mga idol mga painitan, kananan, may mga kuan diha mga display na mga klase-klase na mga tinda. May mga burluloy. Daghan kay diri mga kuan mga idol, mga businessman. 24/7 gyud ang kuan diri mga idol, mura nag kuan baka ang mga tao diri mo nagdili na mo pahuway pero nagyapon di sila shifting mga idol. Makaingon ka nga ang mga tao wala na pahuway, sige lang nagtrabaho. Pero na di sila shifting. So na inaabot gikan sa kuan. Gikan sa Davao o Bukidnon. Pero nag-drop na tong mga pasahero napapudo. Mga nagtinda og kuan. Ang mga pasahero din so mo ato ni sa laing lugar. So karon mga idol ang akong gikontak na tao karon pa nakatubag sa akong pagtawag. So na ako karon sa Osmeña Pugon diri sa Cagayan de Oro City. Ani nga street mga idol kani. Osmeña Street. Mo ni siya. Diri ko magpaabot mga idol pag moabot akong kuan kauban nga akong gikontak. Magtuyok-tuyok mi diri sa Pugon. Akong pangitaw ng mga item na mga barato para makaginansya ko para dito sa laing lugar na ako pang display. So maningkamot ta, manimpala ta para mapuhoy. Idol diri pud buagi ang mga bus gikan sa Bukidnon. Suwa diri mga gikan sa Agora Terminal mga idol. Kita namin sa akong mga kauban kani. Kina siya. Oh, babay sa. Muna ako mga kauban, sa mismo ni siya. Muna ako mga backup dire karon sa Puno. Ako na yung mga body karon kay one man. Ting magsuri-suri ka nga kay kauban. Laay kayo. Ikaw ray nakaila sa imong kaugalingon. Maayo kung kuan ka nang nakay-istorya. Naraw nagpatwapo. Kailangan ko gwapa. Shout out kay Renan TV Hag kaning iyang mga kaila diri mga kauban og iyang mga higalang mga butan di ara. Og nakita na nako diri dapita. Mga idol di ata karon sa GR Burhano diri sa May Pugon Cagayan de Oro City. Kanina dalan mo ni ang Ororama. Tara nga building. So nara ang unit up mga idol kana. Una Pugon Public Market mga idol. Para mga kababayan sa Mislon natagaw diri sa kwan sa Cagayan de Oro City. Murag ilang syudad, murag among syudad ay. Mura. Dol raman sa amin sa Cagayan. Kung kamo mga negosyante, kanang mga ginagmay na ng mga negosyante no. Pwede mo diri mo kuha og kwan mga item, mga barato ra kay diri sa kwan, diri sa Cagayan Pugon. Dito sa mga Taiwanese diri sa Pugon Public Market na mga idol. Bisan asa na mga tindahan mga idol, barato ra. Pwede ra ninyo patungan, dinagmay. Basta naalan tay puhunan gamay. Sigurado guhi na ka. Magkogi na kag paninda mga idol. Ingunahan na ra mga idol no, basta pugihan para mabuhi. So karon mga idol, nakita na namo itong among kuhaanan sa mga burluloy no. Pero wala ko gipakita diri sa video kay para ako ray nakahibalo.
Kaya kung ako ipakita, dagan nami. Dagan mo sundog ba. So, diskarte ra na mga idol. Kanya-kanyang diskarte ba. Muli na kong Surigao. Ang kaning duha, muli na po ni Kusamis. Magbulag-bulag nami sa mga maayong kabubuton mga idol. Mga to nami sa terminal mga idol kay gusto na ko matulog mga idol kay katulgon ko ako'y tulog. Kay kaning duha mga idol, sige kontak kanina. Wa gyud ng mata. Wa ako'y tulog. Unang manguli na lang may. Kay matulog ko sa bus. Di na ko magkuan, mag-hotel kay gastos na. So di ta makaginansya na mga idol. Ato ni diri mga idol. Uy makasabud ato diri mga idol. Ato ning lugar mga idol no. Basta Cagayan ato na. Ha? Agura ni? Agura? Dili agura. Turahan. Sakay Agura mga idol. Agura terminal ba dili kay kuan gusa, dili kay bulwa lahi man to. Para Kusamis di pulog man to, pagadian. Dili ta sa kuan. Dili ta sa Agura kay para Surigao man ta. Kay mga sakyan dagan para ingnon na mga taga Bukid ba. Kasurod-sulad. Atay man ay. Basta kapuya ni mga idol eh. Idol kumusakay may kuan Agura. Pasakyan may padulog kitkay. So Agura may diretso may sa kuan. Ulit Surigao. Kapoy kayo eh. Video ta mga idol, balag mga balag mga dasmagan motor mga idol. Pagabot rin, dasmagan juga mga idol. Ito kung video mga idol. Jaway, kulirit. Woo! Nalipat maninon may mga idol. Sa Barubo mani padulok mga idol, Agura. Tungkol sa vlog mga idol, nalipat may hapit pa kung paggaag motor jaway. Hello vlog. Kanjawin ko yung mga taga Cagayan mga idol. Tsada Cagayan. Suru-suru na ta diri sa Kugon Public Market. Pagitaon na itong Agura. Kung asa na pitong Agura mga sakyanan. Kaya katulgo na kayo mga idol. Lutaw na akong pangunaw na mga idol. So nakasakay na may jeep mga idol. Kaning jeep mga idol. Gitawag ni Armac sa Kuan Cagayan. Armac. Nakay na may Armac para kag-Agura mga idol. Bati ko kakapoy. So dito lang mo mga nakayan. Para kuan, para bulwa. Bulag-bulag na ta sa atong mayong kabubuton. Kita raman. Manguli sa mi karon kay ako ning gihir gikan sa Kusamis gyud para magbantay sa ako diri. Kani mga luoy ra kay mga naong, mabuutan ra kay naong no. Kani, buutan ra kayo pero patrabaho di ba maayo kini. Maayo kini mo trabaho, tingnan ko bakakon. Padulong namin Agura ni mga idol, manguli namin, di namin maniot to kay mura kapiki naman sa kuan. Jay, atulgo na kay ko. Ataga na lang ako ni sila kuan pang snacks. Bakta na ko kanina kadlaon, hinahinay ako na po. Kinsa lagi magdagandagan lagi. Ha? Baktas? Ato ko ni syudad doon sa mga syudad yung inangkod pa. Sakay nila para bulwa kanyo, para bulwa kami ako dito na sa Surigao. So bye sa. Ayo. Okay, mato na ko kay mo sakay na po ko para Surigao. Ora to, ug daghang salamat nata sa Agura Terminal mga idol. Adiri ta ganina kadlawon, paabot atong duha, gusto kay matulog. Gusto kay matulog ba maghagok. Bisag usaw ni mo tawag, di yun mo tubag. Nabila na hinon ko ako tulog.